pag-abot dito sa babae, doon na may lalaki nga nagtalikod. Familiar maging kay sa iyaha ang hulagway niini. Motong ingon ang babae nga ako pag yun kadulan. Kay aron mas mailhan pag yun ako kung kinsa yun yung tawhana. Pag atubang ron sa lalaki, motong nakurat ang babae. Ikaw? O, ako kini. Ang lalaki nga dugay rang naninguha sa imong pagkababay. Busa karong higayuna, dili ko musugot nga dili ti ka maangkon. Motong naguulag maayo ang babay. Nagunahuna ang babay nga muikyas. Karon kay gigunitan man sa lalaki ang iyang kamot ug hinay-hina man siya guyod pasud dito sa kwarto. Samtang giguyod sa lalaki ang babay, nagsigi kinighilak. Pagsulod na ron dito sa kwarto, pagkataod-taod kay ang hilak sa babae ago na may nadungog. Muingon naman ang babae nga muana naman siya. Pagkataod-taod niingon man ang babae nga agay. Sus, kay sawa madugay ning bahos man pud ang laki. Niingon man pud ang laki nga agay pud. Nagyaw-yaw ang babae. Niingon ang babae nga animal. Nganong ning agay man ka? Di mo mutingog ang lalaki. Karon kay naglagot naman gyud ang babae. Nagwild ang babae dito sud sa kwarto. Kay ngano kunong muagay ang lalaki? Nyana na pud ang babae nga nganong ning agay ka ba? Wa ka agwanta ang lalaki, mitug-an ang lalaki. Miingon ang lalaki nga napalos ang pisot. At ang ninyo ang part 7 ani, nindot kaayo.